Nah, gitu. Nah, jika kamu makakatawa raman sa tagapil. Atay. Mga idol, usa ka adlaw. Nagistorya ang duha ka magsuon ug mao kini ang hitabo. Ini masuka. Ano gyud akong tagay? Ari man ni masuka sa tutian. Ha? Ari sa tutian masuka. Gamayo ra gyud akong tagay. Gamayo ra gyud na to, ug bigang mayo. Kung atong pungahon, o pungahon na to, Ay pungahon. di, o pungahon na to, daghang tagay. O pungahon na to, daghang tagay. Kaya magistorya tarong mindot. Okay, kini. Ako'y patagayon. Budulay. Bisag pwede pala itong suga. Kami say. Ako rin yun. Kung medyo pangihil kita minom. Ay, Tao. ay sino problema ni mga anak nga. Sige. Kuan si Daag. Grabe mga bata. Oo, ko kanang ikabot ka ng gusto kong musugo. Wala diha. Gusto kong mga tanon. Pero ka nang magluwa ko. Yan, magpalit ko sudan. Kalit lang og abutoy. Apa tidak kada ba oy? Pakluto na diha. Sa una pa. Wa diha. Apa nga ito ko? Anong wala kalit? Pero na magiw bando nga. Wa dili mo tao do papa, di mo tao do mama nya. Kuan ba anak? Lagi di papa. Di mo papa. Una yun sa anak do. Oo, na yun. Di mo ang kanang anak suklan. Nya ang anak ang ama suklan sa. Bago kita ko. Kita ka na. Na, ini dagal ay. Karon, pakita ulit ka, di ba? Nana rin? Wala bitaw. Sukor sa iyang amahan. Wa nga bitaw tong ingon ako mo bitaw. Amo ba lagi ka banta tingali kinsa di para nga dili mo tao do ginikanan. Dili mo mama, dili mo papa nya. Makawala sa dok kami mo bugno. Wala, kita na lang, kita na lang. Kita na lang, taray. Teman, Pero teman. Teman. ano man ukaw? Oh, Ya kato anak mo to niya. kato. Wagi mo sabi to papaw. Wa bitaw. Wagi mo sabi to mama. Kasi wala sa oh. Ano ba? Gago! Ano na lang? Og sa diha na hubog na mao na niyang nitabo. Ay, katawa ba? Hindi ko katawa. Ano gano'n? No, ito na, jika kamu makakatawa raman sa tagapil. Atay.